91, Chapter 3, Article 1, Section 444, Number 1 to 18, ang Municipal Mayor pinasikad sa balaod, magitahasan sa sibil nga pangamahanan sa authority sa pagkasal ni Romnick og Emilian Faith, Adrian og Analu. Akong gihangyo ang tanan sa kahilom ug ang atong halangdon nga mayor Karen Saligumba Rosales magasugod na sa seremonya sa kasal. Alayon sa inyong maayong tuyo nga magminyo ubos sa civil wedding nga seremonyas ug kaninyong mga sponsors nga nagtistigos karon nga walay supak ang relasyon ug kumpleto nga mga dokumento. Ako si Mayor Karen Saligumba Rosales ning lungsod sa Las Nieves, Agusan del Norte. Pinasigad sa balaod nga gisangon kanako kay ang pagkasal usa ka balaan nga katungdanan magabagkos karon kaninyo Romnick ug Emilian Faith o si Adrian and Analu. Aron mahimong tiunay nga rehistrado ang inyong panag-ipon ug aron inyong mahatag sa inyong mga anak ang ilang unang katungod nga makabaton og ngalan ug nasyonalidad. Ako kamo karon pagakaslon o kamo mga maninoy ug maninay, ipakita usab ninyo ang inyong mga ngalan sa marriage contract isip mga saksi ug magpalig-on ni ining kasal. Mga maninoy ug maninay, aduna ba kamoy nasayran nga arang makasupak sa inyong gitestigohan karon alayan sa Batakang Balaod o kinabuhing Kristiyano? Wala, aduna o wala ang tumagan. Kamong tanan nga misaksi karon ning atong gihimong civil wedding, aduna ba kamoy nahibaluan nga angay dili ipadayon kinsa man niining mga pares nga nakasupak sa balaod o kinabuhing Kristiyano? Uyon ba kitang tanan nga ato silang kaslon karon? Busa kay wala may misupak ug uyon man kitang tanan, akong gihangyo ang mga pares nga magunitay sa ilang mga kamot. Mianhi ba kamo sa inyong kaugalingong kabubuton o walay nagpugos kaninyo? Wala ba'y supak sa balaod ang inyong pagpakasal karon? Inyo bang tumanon ang inyong mga kaakuhan isip mga maayong ginikanan ngadto sa inyong mga anak, pinasikat sa balaod ug mga kasuguan sa tagsa-tagsa natong kapagtuo? Musaad ba kamo nga mag-inunungay sa kalisod o kahamugaway sa sakit o maayong panglawas o kamatayon ragyod ang makabulag kaninyo? Hangyo nato si Romnick o si Adrian palihog kuha sa singsing. Lalaki palihog ko repeat after me sa akong isulti. Isulob kini singsing, timaan sa akong paghigugma kanimo. Asa man ikaw, atoa usab ako. Asa man ikaw ilubong, didto usab ako. Kamatayon ra ang makabulag kanato. Right side. Sulod kini singsing, timaan sa akong paghigugma kanimo ug pag-unong kanimo. Kamatayon ra ang makabulag kanato.
kanimo niining mga salapi masalig sa akong paghalad sa akong kaugalingon sa abot sa akong kahago alang sa kaayuhan sa atong pamilya. Buwata ang aras. Akong dawaton kini Akong dawaton kini, uban sa pasalig uban sa kasalig, kaayuhon ko kini sa paggamit mayuhon ko kini sa paggamit, alang sa kaayuhan sa atong pamilya. alang sa kayuhan sa atong pamilya. Ug balos niini Ug balos na ini, ania kining bulak kung nina kini bulak, ibutang ko sa imong dughan ibutang ako sa isinuluhan, ug sa pagpabiling buutan ug sa pagbiling buutan, kanimo ug sa atong mga anak. kanino sa akong mga anak. Paa ang aras na babae ang pataod sa bulak sa buwan. Romnick ug Emilian Faith, Adrian ug Analu, ang atong sibil nga panggamhanan bisan gani ang simbahan wala magtudlo sa kabulagon sa magtiayon kay sa Dios gihiusa sa tawo dili pagabulagon sila. Apan kung moabot gayud ang sitwasyon nga kamo dili magkasinabot ug mobiya sa matag usa pagabation gihapon ninyo ang talikala sa inyong kabinyoon ug sa inyong mga anak nga maoy buhing handumanan sa inyong mga gugma. Hinaot unta nga dili ka moabtan ni ining pagsulay. Ipahari ang Dios kanunay sa inyong mga kasing-kasing ug bisan unsa kadako o kasamok ang inyong problema, makabaton kamo sa kalinaw, ang kalinaw nga gibilin sa iyang mga apostoles ug hangtod sa atong kapanahunan karon. Mga maninoy ug maninay, inyong nasaksihan ang ilang panaghiusa karon. Kamo na ang ikaduhang mga ginikanan ug inyong responsibilidad ang pagtambag nila sa dalan sa pagkamatarong. Kanunay sila pahinumdumi nga ang pagkamahadlokon sa Dios mao ang sinugdanan sa kaalam o giyawe sa kalampusan. Ug kung gusto pud ninyo magpakasal sa inyong tagsa-tagsa nga simbahan, mas maayo gihapon, no? Pero atong dumdumon nga karon gihapon ang original nga date